Taliwa sa pagbunok sa uwan kaganiha, wa kini makabaraw sa pagpangaligo sa pipila nga nagsaulog sa kapistahan ni San Juan. Si Luan Mirundina sa report. Way palta sa pagpangaligo og dagat ang baning malingin matag San Juan. Gani bisan pa man sa pagbunok sa uwan kaganiha, wa kini makabaraw sa ilang tinuig nga kasaulugan. Gikan sa mga chikiting ngadto na sa mga hamtong enjoy sa pagpangaligo sa dagat. Kasulugan sa akong papa ba, sa akong papa Juan niya. Iyan ang gihugog kasulugan niya rin sa San Juan. Kada San Juan na gimi dire. Usay atos lain dagat nga tingon. Apan ang giandam nga igsusugbang isda og karne, wa mahinayon og kaluto. Basta lagi. Saan kusog mo kay Juan? Wa pa gyud kay sa magkaon ko luto hilaw man. Ang Pag-asa may pahimangno sa publiko sa kalit nga mga pagbunok sa uwan nunod sa presensya sa low pressure area ug hanging habagat. Kagahapon natala ang taas nga sukod sa gidaghanon sa tubig uwan nga mibubo sa Sugbo. Miabot kini og 30 millimeters kun susama sa gidaghanon sa 150,000 drums per square kilometers sulod lang sa 20 minutos. Wala hinoy gi-issue nga gale warning ang Pag-asa busa mamahimo ra makabiyahe ang mga sakayang pangdagat. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.